na ako sa Baclayon Church. Kay magninang nasad ko og bunyag, no, kang Maria Isabel, no, anak ni Rinrin og ni Dandan. So ani ang bunyag sa Baclayon Church. Okay, so mapwede pag-abot, no, mao na ang Baclayon Church na anay mga turista. Kay mga dugukonon magini siya turista niya simbahan kay karaan. Okay, so 10 AM pa ang bunyag pero naay seminar. So seminar ta. Daghan na kaayong turista, oh. No, usa ni sa mga famous tourist spots here in Bohol. Di tayo kailangan pala nagdala. Usa sa ilahang adtuan mao kaning Baclayon Museum, no, na mag-showcase sa mga artifacts, mga old kuan sa vestments, pero dili ta maanha diha sa museum kay mo-attend ta diri seminar sa kumbento na si Bella og mga maninoy og maninay para mag-attend sa seminar. Pasabot nga inisya usa ka agianan, so humanta magunya di naagid tay padulungan. Unya lawig nga atong gisugdan. Yes, no, so it's a journey. So kung naay journey naagid tay dalan nga subayon. Okay. Ug naay Espiritu Santo nga nag-uban ato. Pagkahuman sa seminar, so gipasulod nami sa simbahan. Unya ang ubang mga turista gipagawas una kay magsugod na ang pagbunyag, no, sakramento sa bunyag. And while waiting, nag-video-videos ako diri sa mga maninoy o mga maninay ni Bella. Kaya nag-andam pa man dito sa altar. May mo ng Christian si Bella. Katawa si Bella. So init jud kaayo, no, karong adlaw. So luoy kay ang bata kay giigang nagsige intaw naghilak-hilak dito Bella, sa Bella. kumbento. Hey. Hello. Hello. Wala nagiigang. Okay, so wala pa ang bunyag. Nara ang bunyagan si Bella, mga ninang ug mga ninong. Ay, wala. Unsay pangayoon ninyo sa simbahan alang niining mga bata? Bunyag. Mga igsuon sa inyong paghangiyo nga bunyagan ang inyong mga anak, gidawat ninyo ang katungdanan sa pagtuto o pag-agap nila aron magpansay sila sa ilang bubuhan. Katungdanan ninyo ang pagkatimad kanila aron mapatulumanon sila sa mga balaod sa Diyos. Sumala sa titulo kanato ni Kristo pinaagi sa pagtutugma sa atong kasilakaw. Nasabot ba ninyo kini pag-ayo? Nasabot. Sa mga ninong ug ninang, anda magapo sa pagtabang ng ilang mga ginikanan diha sa pagtuman nila sa ilang katungdanan sa pagkakristiyanos nga inahan o kamahan. Andam. Maria Isabel, sa dakong kahinanok, gidawat ako sa Kristiyanos nga katilingban, sa ngalan sa mga katilingban, ilon kamo nga kang Kristo atong manunubos, pinaagi sa timaan sa krus, kurusan karon ang inyong mga nagtang ug sundon sa kini sa inyong mga ginikanan ng mga ninong ug ninang.
santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Wala madungay may abot si Jesus gikan sa Nazaret sa lalawigan sa Galilea. Ug gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. Sa pagawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nagbukas ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang pinagak kong anak, nga himuot ako pag-ayo kanimo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Kamayong pamalandong, ang sakramento sa bunyag, importante kaayo nato ni nato mga Katoliko, mga Kristiyano, ay naot nga ato ning himuon nga inspirasyon sa tanang mga Katoliko nga importante ning sakramento sa bunyag. Ilabi na sa mga nangugos sa mga ninong ug ninang. Do kani mga ginikanan, sure ko nakakugos na ako mo no. Importante ni tungod kay ang kani mga bataa nga naa dinhi karon o kanang tanang bata nga gibunyagan magtubo na sila na naay mga second parents, naay mga ingon nato nga ninong o mga padrino, padrina, mga ninong ug ninang. Hinaot nga sa mga ninong ug ninang mo ni ang mentalidad na magud karon sa ato o mo ni ang nahitabo karon ang mga ninong ug ninang magpakita ra sa panahon sa naay selebrasyon sa bahay. Birthday sa bata, magpakita ng ninong ug ninang. Panahon sa bunyag, daghan kayo ang ninong ug ninang. Pero panahon sa Pasko, usa o duha ray ninong ug ninang may muhatag sa bata. Unay mentalidad, do dili tanan pero mao na ang kadaghanan nga mga komento. Hinaot sa mga ninong ug ninang itang tanan. Ya kita kung mamahimo kita mga ninong, mga padrino, mga ninang, mamahimo tang second parents ani mga bataa. Ayaw pasag din ng mga bataa nga mudako nga wa sila kaila sa ilang mga second parents. Dako ni nga impluwensya nako tungod kay adtong panahon nga giordinahan ko sa pagkapari. Na iniduol nako og ningon, padre, ninong ko nimo. Mo pay pagkahibaw nako nga naa day ko ninong ug ninang. Do wa gingon sa umama na ningon ang umama na ninong ug ninang pero wala ipakita nila sugad-sugad. Siguro kay na ako sa seminaryo pero atong panahon nga naordinahan ako mo kay pagduol nga imo kong ninong. Wa nako ako nagdumot sa akong ninong ug ninang pero mo ni atong imbitasyon karon. Hinaot nga kanay mga bataa magtubo nga makakita nga naa mo nagpalikod kanila. Naa mo nga nisuporta sa mga bata ug sa mga ginikanan. Hinaot nga ato ni kanunay pimanhan. Amen. Amen. Sa atong Ginoong Jesucristo, aron kaluy-an niya kini mga bata nga bunyagan ug ilang mga ginikanan ug mga ninong ug ninang ug tanang mga binunyagan. San Juan nga magbubunyag, San Jose, Iampo mo kami. San Pedro ug San Pablo, Iampo mo kami. kamong tanang mga santos sa Dios. Balikon ta kamo sa pagkahom ni Kristo nga ato manunubos nga buhi hari hangtod sa kahangturan. Mga ginikanan ug mga ninong ninang ani pagkabunyi ay pabunyagan ninyo kini mga bata ilaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Dawaton nila gikan sa Dios nga mao ang hugma ang gasa sa bagong kinabuhi. Isalikway ninyo ang sala, ipadayag ninyo pagtuo kay Jesucristo. Mao kini ang pagtuo sa simbahan, diya sa maong pagtuo bunyagan kini mga kabataan karon. Mga igsuon, isalikway ba ninyo ang sala aron mabuhi kamo diha sa kagawasan sa mga anak sa Dios? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang pagdani sa dautan ug pagigipon sa sala? Isalikway. Isalikway ba ninyo si Satanas amahan sa sala ug prinsipe sa kagipitan? Isalikway. Nagatuo ba kamo sa Dios amahan ug kagaron sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kang Jesucristo iyang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria nga Birhen bilansang sa krus, namatay ug gidubong nabanhaw gikan sa mga minatayo ug karon nagalingkod sa tuo sa amahan? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panagiusa sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug kinabuhing dayon? Mao kini ang atong pagtuo, mao kini ang pagtuo sa simbahan. Mapasigarbuhon kita sa pagpadayag niini diha kay Jesucristo atong Ginoo
Amen. Mga igsuon, buot ba ninyo nga si Maria Isabel. Maria Isabel, Green Lizzie Norte, bunyagan diha sa pagtuo sa simbahan nga gipadayag natong tanan. Buot. Maria Isabel, ako nagbunyag kanimo sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Diyos sa mahal sa atong Ginoong Jesucristo nagluwas kaninyo sa sala, naghatag kaninyo sa bagong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug nadawat kaninyo tipon sa iyang mga santos nga katawhan. Siya karon magadihok kaninyo sa Krisma sa kaluwasan, maingon nga si Kristo gidugan nga pari, propeta ug hari. Mao man usab magkuyog unta kamo kanunay inyong mga bahin sa iyang lawas nga manag-ambil sa kinabuhing dayon. Bago na kamong mga binuhat, nagsulog na kamo kang Kristo na hindi maputing sapot, tanawa ang tataw nga timaan sa inyong Kristohanong kadungganan, uban sa panabang sa inyong mga banay o mga kahigalaan. Pinagi sa ilang mga pulo o paniginan nagka ka ng bulugang o walay bulin ngadto sa kinabuhing dayon sa langit. Dawata ang kakayag ng Kristo. Palihog ko sa ginikanan o mga ninong-ninang, kining kahayag, itugyan kaninyo ang maampingan na magsigla kanunay, kining inyong mga anak, ihayagan na ni Kristo. Kinahanglan maglakaw sila kanunay nga mga anak sa kahayag, padilaubon unta nila kanunay ang siga sa pagtuo nila sa ilang kasing-kasi. Sa pagbalik sa Ginoo, musugat unta sila kaniya, uban sa tanang mga santos, gihalian sa langit. Isulob ninyo sa Kristo na bunyagan ang kamo niya kaniya. Hallelujah, hallelujah. Umikot pa kung mga kaigsunan, kini mga bata, mga tao na pag-usap diha sa bunyag. Itawag na sila karon nga mga anak sa Dios kay sa pagkatinuod, mga anak man sila kaniya. Pinaagi sa sakramento sa pirma madawat nila ang kapuno sa Espiritu Santo. Diha sa pagkalawat, makatambo sila sa bangkite sa halad ni Kristo nga patawag nila sa Dios nga ilang amahan diha sa simbahan. Sa ilang ngalan ug sa diwa sa atong pagkaanak na tanan, mag-iusa kita mag-ampo diha sa mga pulong itutulong sa atong Ginoo kitang tanan. Naman na mo naka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo imong gingharian, matuman pagbuting sa yuta mayon sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasalo kami sa among mga sala. Ingon nagpasalo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panalay, hinuno sa kami sa kadaotan. Amen. Mga kaigsunan, itugyan kami nato sa kalungkot ug panawag sa Dios Amahan nga makagahom sa tanan sa iyang putong anak ug sa Espiritu Santo. Bantayan ang kaniya ang inyong mga kinabuhi ug manglakaw unta kitang tanan sa kahayag sa pagtuo kamo nato ang ayuhan nga iyang gisaad. Ang Ginoo maanaa ka ninyo. Manausap ka nimo. Manalangin ka ninyo ang Dios nga
Santo. Natapos na ang pagbuhat sa sakramento sa bunyag, daghan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Ug karon sa dakong kahinangop atong tagaan sa masipang pakpak atong mga bagong miyembro sa Kristiyano, Maria Isabel ug Easy Norte. Tagaan sila. Yay! Maria Isabel! Ngisi na. Mana ni cray naman niya? Ah. Smile, oy. Kisa mo picture na to. Dali, picture din. Dali. Dali na kamo sa picture dali. Picture din sa Ya kan ni kochay. Dai, PC palihog ko din. Allah, naunsa naman na. Kani palihog ko dai. Ay video ay picture ra. Oh, kani lang ana, mo picture man gyapon ha. Ewa. One, two, three. Bella. 1, 2, 3. Ano? Di mga ninang, oy. One. Oh, kamot ko yo. Ikaw lagi, oh, ikaw, oh. Ikaw mo kuan. One. Ay, sorry. Ikaw, diribi. Okay, 1, 2, 3, smile. Last one. 1, 2, 3. Nagilak man. Okay na. Hi, Bella! Okay na ka? Ha? Kinsa man ni mga tawhana? Mayon sa kinsa man ni mga tawhana, oy. Smile! Smile! Okay. And then, pag human sa bunyag, syempre, may pakals. Na reception dito sa balay nila Dandan sa Baclayon Pod.
Ha?